Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinilagay po niyo boss ang nagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes o ga pizza 27 na. Nining buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Din hilamang gihapon mga higala sa atong pagawan-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sgutanan karon nga buntaga mga kahigalaan. 4 anyos nga batang babae na kabsan sa kinabuhi. Human makaangkon og dugang paso dihang daghang mga paso dihang nasunog ang ilang balay sa may Purok Lubi, Sitio Kaulong, Barangay Campo 4, Dakbayan sa Talisay. Straight to the point. Haluoy ni mong bata mahigala ang uyuan nga 7 anyos o kauban sa balay na kaangkon sab og mga paso human miulbo ang sunog. Straight to the point. Katalig pagtagad na butaga mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Bagyong Quiapo nga nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility kun PAR ni huyang na ngadto sa Tropical Depression category. Straight to the point. Gikan sa typhoon category ug wa nay direktang epekto sa nasod. Straight to the point. Kining mga pag-uwan nga nasinati sa pipila ka mga bahin sa nasod tungod kini sa hanging habagat. Straight to the point. Subay niini ang National Disaster Risk Reduction and Management Council kun NDRRMC. Nipahibaw nga nitala na sila og tulo ka mga individual nga nakalas tungod sa pagkusukuso sa bagyo nga si Quiapo. Straight to the point. Kininagikan sa Davao ug Sarangani Region. Straight to the point. Kanto sa nagpagtagad butaga mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Grabe ni nga bagyo mga kahigalaan unya wa na ni habagat na lang. Pero karon may tumantayanan kay habagat pa lang gani do na mga higala mga problema nga susama niini. Tungod ba higala kay padung na sad ta mag Birmans ha. Unya o padung na ana mga buwana, padung na sa ni mahigala sa mga pag-uwan-uwan og mag-uwan-uwan mga kahigalaan padung pus pagbaha-baha. Straight to the point. So dili malikayan mahigala mahinomdom na sa lang katawhan may labot mahigala sa grabing mga pagbaha. Straight to the point. Unsa may mahitabo kaha sa SUNA State of the Nation Address ni Presidente Bongbong Marcos karong adlaw. Straight to the Mao ni point. ang dakong pangutana mga sukintig paminaw. No, kay ang PNP kasado na sa ilang ipatuman nga seguridad atol sa paghatod sa ni PBBM sa ikalimang State of the Nation Address kon SUNA ni ining adlaw. Straight to the point. Tungod sa SUNA sa presidente way ipahigayong impeachment trial karong adlaw. Kay gigahin kini alang sa SUNA og kontra SUNA og mga adlaw. Apan na atong paminawan mahigala unsa kaha ang unod, unsa ka ang substance nining SUNA sa presidente nga iyang buhian karong hapon. Straight to the point. Iya ba kang balikan mga higala ang mga pagbabaha? Kay niadto milabay nga SUNA makailan usa ka tuig sumad karon. Niingon man siya nga mahiya naman kayo. Straight to the point. Gumikan sa grabe mahigalang flood control projects nga labihan sa mga anomalya nga perting daghana. Straight to the point. Unsa may update sa flood control project ron? Kumusta man ang investigasyon nga gitutukan sa katawhang Pilipinhon? Doon na ba'y seryoso nga investigasyon? Straight to the O point. doon na investigasyon pagpanggukod lamang sa mga kontra sa politika? Straight to the point. Mani na kong pangutana karon. Kay hantod ron si Martin Romualdez, gisigihan lang mga higala og hata-hata sa ombudsman, nga matod pa, hapit na ang kaso, hapit na. Hangtod karon mga higala, wa ginapuwa. Ato na ni agi kataw-katawa mga sukintig paminaw. Pero ang mga tao nga nagtutok nini, nagtanaw mahigala unsa naman. Kumusta naman unsa na may update? Iya ba kang balikan kay iya man ang pamahayag sa milabayng tuig? Mahiya naman kayo, ha? Kumusta naman kadtong investigasyon labot sa flood control project?
Unsa man ipadayon pa to ang investigasyon? Kumusta man ang Senate Blue Ribbon Committee? Straight to the point. Niundang naman ang Senate Blue Ribbon Committee sa pag-imbestigar. Straight to the point. Under na karon mahigala sa kinini ang leadership ni Erwin Tulfo. Under sa leadership nila ni Win Gatchalian. Straight to the point. Unsa naman ang mao mga higalang investigasyon o posibleng ipadayon ni batok sa kontras politika. At ang lagi katawa mahigala kay katawhang Pilipino na sayod baya gyud. Di man pwede nimo mahigalang puyo-puyo ko na mga tao kay nagsunod sila ni ining mao nga mga issues. Straight to the point. Samtang balita gawa sa nasod, nagpadayon ang gira tali sa Amerika ug Iran mga sukin tigpabinaw. Why paglurang usab ang tensyon tali sa Russia ug Ukraine. Straight to the Muni point. makapamahal mahigala sa ato mga produktong petrolyo. Unya mapiktahan sa mahigala mga produkto mga kagilaan sa lain nga mga products. Tumikan sa domino effects ining problema mahigala nato sa siging taas sa produktong petrolyo. Straight to the Kay point. magira mahigala ang Iran o inguman ang US. Wa po'y hunong mahigala ang tensyon sa Russia ug Ukraine. Kay ang Moscow karon ni hangyo sa North Korea ug dugang pa mga trupa o mga armas. Subay sa padayon nga pagpakigbatok nini ngadto sa Ukraine. Straight to the point. Kini guban pang mga iskitanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Sugbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag, sugod na ang programa. Kini ang tingog nga inyong gihulat.